Nasa ko sa ako ang garden ng kamay guys. Ito na siyang itanong kay kamatis guys. Oh. Ano ang kamatis guys. Tanong ko sa kamatis guys. Guys. Kamatis guys. Ito kung itanong. Kamatis. Para hindi na lang ka mamalit sa merkado. Kaya mahal kaayo. Depende na din nato guys. Pagkubi nato. Kung naayayota mo ito mga matpunan, latam na. Pwede na gamit mga galon mo ay tam na. Nanong, tanong. Tanong guys. Kaya na ay magamit. Salamat mo din siya guys.
kita na akong picture guys. Bago na. Guys. Na guys. Ako nga. Paabot. Umunga na niya. Ako pa pumalot sa merkado. Isa guys. Ito pa guys. So, ito pa ito. Nagluloy dito. Ano siya. Pag nagluloy guys. Magtanong dito ko kamatis. Kaya gamit mo kamatis. Ano siya. Para sa timus. Daghan kayo na ako kamatis. Asa may na ako itanong ng uban. May lugar na pakitaw. Sus, baka po sa among taon narakas lugar na trabaho. At yung mayuta doon sa akong gituyan na pwede rin na. Sana. Lahiit pas bukid. Kapulang ito sa nanon. Ano sa rinda. Lamay ka igat din sa rinda. May ka iguta. Saka kung nakadali ng trabaho. Naadali ako yung nabuhi. Tayo man lugar ito. Ano naman lugar na ito tanong. Tama. Kansi. So, kung bati guys, so tinapaniduta guys. Pag kulabo, tambal sa ubo. Ang mga pizza guys, so. Nawala niya guys. Ano ako ang garden nga gamay guys. Kaya nakaikot mga tanong guys. So. Pa. May siya kung tanong karon guys. So, kamatis. Kamatis. Napia na kayo guys. Nama ko pizza guys. Napaya ko dagang italanong guys. Oh. Bye guys. Bye bye na guys. Bye bye. Bye bye.